sum credo paternitam corpus spiritu Deus mecam corpus meum materam tam crus metamisai. Ina, ang kaugatan. Kana ang kaunuran. Sang asas. Ano ba yung iba sa sakit yung kayo! Sorry! Ikaw ang timagdamgan! Sorry! May uhipan niyo ikaw ang timagdamgan! Ang mga kaliwat. Nahigugman na ang mahal palangga kong anak. Mama Matilde. Tuwa pa sa kaliwat nga gikaligot-gutan o gidomtan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Usara kadagom, mukirig siya. Antonio. No! Napali ko. No! Magbayad siya! Ang mga kaliwat. Nagpadayon ihapon. Ay, kan nga pagtupot. Ikan pa kaniyan tuwang pagkaroon ang kaligot-gutay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Sabay makaputol, ini. Ikay makatabang sa itong kahintang. Ang mga kaliwat. Ang mga kaliwat. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug tulungtanan sa labawng gamhanan. Gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culliantes Gomez. Sa direksyon ni John Gomez. Music and sound effects Randy Padayaw Susun. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Tusok-tusukon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga pakukang upuhipan. Ilot-uto. Ang mga kaliwat. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugtok ning atong suginlanon. Sino na ba? Oh, sino na tayo? Parehas ba kasi sa kalabira sa inyong kapuhan? Oh, Tony. Oh, Tony, o sa to? may nanuktok sa putahan. Loretta! Lolita! Si Mama Matilde. Loretta! Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugidlanon. Ang mga kaliwat. Lolita! Loretta! Hapit mo 5 ka minutos kami nagpaabot aron abrihan ni mo ang pultahan. Sabi, hay lang imong kauban. Hay lang imong kauban! Kisa na akong kauban din eh. Ako ra. Ako ra yung gibilin din eh. Dan ako ra gihapon usang inyong maabtan din eh. Wa ko'y kauban. Dominic, Hindi. so dan dire.
Nganong naa ka pa man diha? Oh, Laos sa atong kwarto. dali. Buhang yung kung ano lang ko sa inyo doon. Kung isa niyang istoryahan, kinahanglan magkadungog ko. Paano naman ako silang kaliwat? Natili. Naputol ang among gimbuhaton. Tungod kay kalit lang nanindog ang akong balhibo. Ug timaan ug nagpasabot nga may laing kalihukan nga nahitabo. Especially dinis sa akong kaugalingon ug mismo sa kaugalingon ug pribado na kong lugar ug sa mga pribado na kong mga galamiton. Way hunong ang pagpanindog sa akong mga balhibo. Nakuwang nalagkamay nga inakton ko sa kahanginan sa akong mga balhibo. Lorita! Oo. Ikaw ako gitawag. Marika, ablehi ka ning pribado na kong kwarto. Nagbarong ka lang gihapon. Naana. Anong dugay kang miduol diyang giingnan ko ikaw, nga ikaw mo ay moabli aning pribado na kong kwarto. Tungod kay nahibong ko. Tungod kay diili ka man gusto nga may laing kamot nga may moabli aning pribado mong kwarto. Bisan gani ako nga imong anak. Gibauran nimo nga dili gid mangahas. Bisan pagkupot aning kadina nga imong gibugkos aning pultahan sa pribado mong lawak. Gawas masab. Maayo kay nimong pagkabaligto sa kadina sa pultahan. Way laing nahibaw anak kung unsaon sa pagtangtang. Gawas ra gid nimo nga mo'y tag-iya sa pribadong lawak. Gawas ra gid nimo nga maura gid ang makasud sa maong lawak. Gawas kun otorisado nimong makasud sa maong lawak. Kung dunay laing tao nga kung kauban dinhi sa bahay, nganong animal sa pribado nimong lawak? Nganong dili naman lang didto sa kong kwarto? Oh, niya naman mo. Mubalik unta kong katuog sa kong kwarto. Mamang Matilde. Maayong gabi, Ima. Ayaw pagbiya. Gusto ko nga lakit ka. Musod aning maong lawak. Ubay-ubay nang niya sa kong hunahuna. Ug ang akong hunahuna, midikar sa akong gipati. Ug ang akong gipati, misumbalik sa akong hunahuna, maungang ako karang hunahuna, mihasol ka na ako. Sama aning higyaanan nga gituyo ko yun og disenyo, nga alang rasya dinhi ning pribado na kong kwarto. Way kunot. Ug timaan nga bisan sa paghikap na lang aning lubos itong nga hapin ning higyaanan wa gyud buhatan. Kay way lama sa pagpanghilabot bisan sa paghikap na lang niini. Ang kurtinang itong nga milibot sa mga bungbong o bintana ning maong kwarto. Maulang gihapon. Timaan gihapon nga wa hilabti. Apan ang kalabera. Ang kalabera sa apuhan sa akong apuhan. Murag mialisbo o mialisngaw ang baho sa laing kamot na mihikap ni ini. Mailhan nga gikutan kini og laing kamot. Timaan nga may nang hilabot ni ini. Tug-an, Loretta. Kinsang kamot ang pasipa sa paghikap sa kalabira sa apuhan, sa akong apuhan. Kingot! Kinsay mihikap sa panagway sa apuhan, sa akong apuhan! Ako mo'y naghikap ni anak. Ikaw. So, namaka ka. Kay matud pa nimo, dili ka makamao nga mutangtang sa kadena kay ang makatangtang ra niini mao ako. Ug wa nay lain pang makatangtang. Sa ato pa, misud ka dinhi nga way permiso kikanako. Busa na makaka! Og lagi na hanglang kagsilot!
tungod kay usa ka pagpangas ang imong gibuhat. Nasayop ka. Nasayop ko! Ako mo'y nasayop. Nga mo'y imong gisupat, ug ikaw mo'y husto nga mo'y nagsubat. Ikaw mo aming pasod ako din hima. Ako! Tungod kay gisugdan mo na akong bansay-bansay sa imong abilidad. Imo kong gisugdan og tudlo ug unsay barang. Nakasud ka kay akong pagbuot nga makasud ka. Nakakita ka na kong gigunitan ako ang kalabira sa akong apuhan. Ug akong gipahiran og panapton ito kay akong gilimpyuhan. Tungod kay nagkaabog na ang panagway sa akong apuhan. Mao kadtoy katapusan akong pagsudi. Gihikap na ko ang kalabira. Akong gilimpyuhan. Gusto totoo di ay. Nahinumdum na ko. Makabiya na ba ko din Ma? Mamang Matilde? Makagawas ka na. Pasensyahe kining imong inahan. Nalimot ka lang, Ma. Makalakaw ka na. Maayong gabi, Ma. Dominic, Imo ko gitawag. serya ang pultahan. Kumanag sira. Marika. Ngan. Gusto ka atong tibawason ang wa matibawas dito sa dakong punuan sa dakit. Iwasan ko. Pinadala ko iyang ito. Unsa ka na, Dominic? Kunong ginasa imong pagduda si Loretta. Buutan ka ng imong anak. Di sa maka ako pagsupak sa imong mga mandong balahon. Ayaw pagisgot og laing butang, Dominic. Mao yatong istoryahan kining atong gibuhat. Matilde. Pauli ka na. Huwag mo biya. Ako lang siguro imong kaimtang. Pagayad ako sa bintana sa pribadong kwarto sa mong inahan. May pasalipod ko sa bunuan sa puli. Paisap ka ni kay ginagawa ko maayo akong motorsiklo. Lakaw na. I love you. I love you. Amping ha. Ito usap. Pag-amping taon. Bye. Bye. Kinahanglan dyan ka mag-amping. Kuwang nalagsyutay. Nga mo ingon siya. Nga dili ko di anak. Nausap na gid si Mama Matilde. Salamat. Gamingaw na. Bulahot ko sa kwarto. Mama Amanda. Kung pangutan-on ko ikaw diin kagikan. Natural, mulimod ka gyud og dili ka mo angkon kun diin tinuod kagikan. Mao nga pangutan-on ko ikaw og direktang pangutana nga ingon ni ini. Unsay imong gibuhat didto sa ilang Matilde? Nagkauli ay na gyud lagi di ay ang inyong relasyon. Karon, mulimod ka pa ba og mangitag katarungan nga wa ka didto ganiya sa ilang Matilde? Tungod kay didto ka sa ilang Matilde. Gitaguan nimo ang motorsiklo. Mutug-an na lang kaha sa tinuod si Tony. Unsa kay iyang ikatarungan. Mga kasama, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning sugilanon ang mga kaliwat. Dalit ka nato sa RMN Drama.